Hi mga da! Welcome to my channel! Ay, na ako karon sa amo diri sa Lawis. May very kay kabalo akong papa ng mga mga traditional nila mga tiguang na kabalo na sa mga kuan nagpahilot pud ko diri para manggawas sa mga panuhot sa mga lawas mga dautan nga hangin isa na sa number one cause na siya nga kalinturahon ta magbalik-balik lang tong kalintura sipon ubo isa pud na siya sa hinungdan for those na wala kabaluan ang panuhot. At ang topic karon kay traditional healing. Magtuog unsa pay steam kay sa panahon karon sige ulan, init, samot na ni COVID. Sa lisod magadto hospital karon no. So dapat natay tudaan ta mo kung unsaon ang magtraditional healing ta karon at least na may gamay na idea kanang matingala ka imong kalintura kay balik-balik lang unya inuman yung tambal mawala ra pud siya pagkagabi mo balik na pud ana gud luya imong lawas grabe imong singot bugnaw kay kag mga singot ana na siya grabe og panuhot imong lawas ana for those tao nga di man jud tanan tao aware anang panuhot kaya madto kag hospital wala may panuhot wala may tambal ang panuhot mag-prepare para magtuog kailangan na tuog dukot kanang dukot sa kuan dukot sa kanon kana ba kanang mapagod sa lubot dukot ito si tawag sa Tagalog tutong kana dukot apoy ice naapod tay coke daw ang gamiton anak coke gyud siya dili Sprite dili Royal dapat coke jud pa no coke jud kay lahi gid daw nig kuan ang coke kani coke gamay lang na coke then gamay lang pod na ice inyong ibutang tas gamay na kani dukot pang mix lang na nimo tanan katunga lang ani katunga lang aning 8 ounce na coke imo nang ihalo mga katunga tama na ni pano kay kaning mga gipang mix hot kaunon man ni pano inig magtuob kanon gani kani pabukalan na ni siya bukot ag dahon pabukalan man na turon bukutan pa man ni siya og dahon wala pa tay dahon dukot sa kanon ice ug coke ihalo na siya kay tambal man na daghan naman ni siya tambal so ni pa tambal na ni sa pasmo usahay pod pa no daghan na nagdala mo siya traditional healing kuan pasmo ani himasmo himughat tuob na siya ginatawag og tuob daghan ang klase sa tuob pero kani siya usually mao ni ginagamit sa kung papa magtuob sa kuha effective ni siya diba grabe bika traditional jud kayo kay amuhang ang amuhang ko ang amuhang kanang tawag ani ang amuhang kaldero kay uling-uling kay sa kahoy ra may magluto sa kahoy ra ni namo lutoon traditional very traditional lutoon sa kahoy pero bisag unsa ra bisag pwede asa ninyo iluto basta kay pabukalan siya maghulat lang sa kuan dahon tay dahon sus dili ning ani kadaghan ang dahon gamay lang na dahon di ba Ginoo ko dili ning ani kadaghan ang dahon atong gamiton na hawbon sa di ay ang kuan hawbon hawbon daw dapat ang kuan hawbon dapat tong dahon nga itaklob sa kaldero hawbon daan ba di magisi hawbon dapat ang inyong ibangan kana siya kana inyong ibangan atong buko-buko sa dahon kay kung banganan na ninyo glain masunog man kay ato biya na itakang
Wala na, Paghaman na ninyo og halo tanan sa mga kuan katong ice, coke ug dukot. Ay, kaya mag-isip. Takloban na siya. Takloban og dahon. Ang itaklob ninyo sa kaldero kay dahon, katong dahon na hinawb na. Ana. Ana. Mao na inyong ipisi kani. Inyo yung takloban ang kaldero og dahon. Lolo. Si Lolo. Ahang mga manok. Ihawunan. Chicken. Ihawun day ng manok ron magtuob. Banganon na ninyo banganon. Mao na inyong ibangan. Ayo jud mo pagbangan og mga plastic everything sa itaklob kay mga lanay ra. Dapat kana siya Pwede ra man ang dahon pa no walay katong panit. Kaya ang uban anak paliton ba man nila pa. Pwede bilang ka ng... Basta dili lang plastic ang ikuan. Anak magbalot sa kuan. Baluto ninyo before itakang. Aray. Duko mamaay ka. Be. Itakang na ninato siya ha. Nakaning-ani siya dapat. Kabalot. Ang nanamo ni. Blower man mo. Butcheran. Pak. Andar ang blower yot. Kana. Itakang na siya. And then, pabuto na po na ninyo mga pabukalon man ni pano. Pabukalo na ni siya. Pag mubukal, hulaton lang nato, mubukal na aron. Doon sa bisagunsa, pwede kung unsay na sa inyo, gasol. Ay, gasol. Shirin, hala. Kahoy, unsa ba? Bisagunsa nga naa sa inyo, ha. Pwede na ni siya lutuon and everything. Basta pabukalan lang kung mga ingredients gani, ha. Mga halo, inyo lang itong pabukalan. And then, pag human og bukal, ano to inyong gamiton? Tangan og kuan oy karton para mabukal dali. Butangag sugnurag karton para mabukal dayon. Tanawa ni bukal na siya di ba nag-aso-aso na. Pabukal na ni pa ba? Tanawa pa ba? Bukal na. Bukal na nino. Bukal na. Ibutan sa Haono na. So nag-prepare ko og bangko kay dari sa bangko diha sa ubos, diha na ko i-plaster ang kuan. Diri ko mulingkod. Gwapo doon si Papa diri daw gwapo na bang kani sa bangko kay na. Unsaon man ni pa? ulam sa kuan kanang. Maghubo man ko no. Ana lang ka. Ana, unya? Lingkod ka tong magbukod ka kuan. Habol. Mat half body ra di apilo ng ulo. Abi na kung apilo ng ulo. Dili day dapat apilo ng ulo. Init kayo. Palitong ka. Dapat way buslot. Ang init kaya nagtuyok-tuyok pag sa lawas. Ano ra day ang posisyon pag tuubon, di apilo ng ulo. Kaya madaot ang imong eyes. Nakita guwapo o guwapa. Yung body, kung ano siya, ano yung position dapat, dili lang apilon ang hands. Ang ulo na portion, dili apilon. Tuob.
Nagtuog ko. Nasa ilalom ang aso. Nadiri sa ilalom gibutang kong kaldero nga. Gipak katong kaldero nga ay katong mga ingredients na nga gipang bukal-bukalan na sa ilalom. Hala, patay bungaw. Dapat tulay bungaw. Sayang ang aso. Mafeeling mo na ay hungaw kay na ay bugnaw makasulog. Ayan na ninyo undangan og tuog kanang wala na di init. Kanang wala na may ma-feel na init na sungaw. Saka lang mag-undang ang tuog. Singot-singot na ko. Bugnaw ka, nagawa sa mga bugnaw na singot. Bugnaw sa singot. Manak ko. Singot-sing. Ang gawas ang mga singot. Ano na siya. Ano ang po. Di ako nabingkod. Okay na. Manak kong tuog. Singot-singot na. Pahuman na. Ay, wala na ako na-upload og video gani nga dapat katong gitak-ang nato nga naa siya cover nga dahon. Ang purpose ato is iniguman og tak-ang mubukal na siya bangagan ang tunga, and then para mauto ang singaw ato mao na to siya ang mag-produce og init pa mauto mo steam sa imong lawas. Paun sa naman kaunon na kaunon humana ko og tuog katong akong tinuuban mao ni siya unya kaunon ako ang sulod ani ron ana dahil na siya dapat kaunon siya ini gumagtuog. Mao ni itong ano ganiha coke dukot ug katong ice mao nang gipabukalan. Mao to tong gi-steam tapos kaunon siya inighuman og tuog. Ana ang siya kayot. Siya ka ana yut kaunon siya diha iyot. Hot don og kaon. Lamig lasa. Para tayo sa duha mo kalon pa. Kung mga ingredients na katong halo-halo ganihang atong ipabukalan gigamit og tuog mo pudang kaunon mo ni siya kaunon kuman. Anam dayon no day. Hala, have Omega, paspasigo. Oh. Dami man sa kaang Sige, gisabaw Omega, banat. So man ay di man tuba no? Tapilang kaldero, kutsara. Dukot siya. Di siya pa 8K. Cook ang sabaw. Cook doon og kaon.
pag init kay pag bugnaw kay imong lawas humani mo tuob kay ma-feel jud nimo nga init na. Bye mga guys. Thank you for watching. Unta na amin na tunan sa among topic karon. Bye.